Niagi ba ka og dako nga failure, dako nga mistakes sa imong life, nasakitan kag maayo, and then mibalik kag surrender sa Ginoo, pero ang pain naa gihapon sa imong kaugalingon. Muna ito pagkatun-an karon sa atong daily nga devotional. May buntag ako gihapon ni si Pastor Janin Carges og atong tagaan og pagtagad kini nga request sa ato ang isa ka igsuon. Ang iyang request is nag-request siya nga mag-topic daw ta og healing process. Now atong basahon ning 2 Chronicles chapter 7 verse 14. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Ang Ginoo magapanalangin aning iyahang mga pulong. Ang healing process mo take ni siya og time. Dili ni kaugma maulian dayon ka, dili ni dayon ini kaugma ma-okay din imong feeling, dili ni inana ka instant. Usually ang healing process mo take gyud enough nga time sa pag-process. Pero hinumdumi ang healing mag-start ni siya if naa kay right nga respond ngadto sa Ginoo. If naa pa kasi mong rebellion nga stage, nagrebelde pa ka, nagbackslide pa ka, wala pa ka naminaw sa tawag sa Ginoo, wala gi healing nga mag-start sa imong life. Hinumdumi ang healing mag-start ni if naa kay right nga respond sa dealing sa Ginoo or calling sa Ginoo sa imong life. Now dapat sensitive ka kay kung wala pa'y process of healing sa imong life, wala pa ka naulian, wala pa ka naka-forgive, wala pa nawala ang pain sa imong life, that means nga ang healing is wala pa gid kay ni work out sa imong life. So unsaon ni pagkahibalo nga hinay na kang naulian, hinihinay na kang nibuhi sa pain, hinihinay na kang nibuhi sa imong past nga mistakes. Now tan-awa ang verse nga gihatag dinhi sa Ginoo nato. Ingon siya sa Israel. Una gi-address ni sa Israel, ikaduha ma-apply ni sa individual po nato nga life. Ingon ang Ginoo, if my people. So usa ni ka condition gyud. Depende lang sa tao. Ingon siya, kung ang akong katawhan, na particularly gitawag gi-address maguni sa Israel man, ingon siya my people. Pero actually sa tanang backslider nga mga believers, katawhan man po ka sa Ginoo. So ma-apply po nimo sa imong kinabuhi. Pero ingon siya, if depende lang dai nimo, no. Kung gusto ka mag-struggle sa pain, maglunang sa imong mga consequences, ay ayaw balik sa Ginoo. Pero kung nasakitan na ka, na fail na ka many times, and then murag luoy na kay mong kinabuhi, kapoy na kayo, bugat na kayong burden nimo na feel, then balik sa Ginoo. Ug mao ni condition sa Ginoo, if my people who are called by my name. Okay, so klaro gini nga mga follower ni Christ, follower ni sa Ginoo, no? Kay called by my name, Christians. And then ingon siya, number 1 requirement is humble themselves. So first thing nimong buhaton is to humble down yourself. Unsa man ang humble down? Mao na ang paghunong na nimo bitaw og sukol sa Ginoo. Kanabang i-give up ay mong principle and then i-embrace ang principle sa Ginoo. Hunongin nagsukol ang Ginoo ba? Hunongin na siya violate iyang law, violate iyang rule, ayaw go against iyang will. Kanabang mo give up bitaw ka, mura bitaw surrendery. Murag ang tao nga mo surrender, mo isa siyang kamot, iyang i-open iyang mga kamot, isa pasabot na wala na siya gikuptan nga any nga armas or possible nga butang nga iyang gamiton sa pagsukol. And that's actually isa ka manifestation sa pag-surrender. That means nga imo bang gipaubos imong kaugalingon og dili na ka musukol sa Ginoo, ready na ka mo balik niya. And then ingon dinhi, and pray. So once you humble down yourself, mangita naman ka Ginoo. Ilhanan nga ni humble down ka kay nangita kag Ginoo. Dili pa ka mangita Ginoo through prayer, dili pa na siya pag humble down. Pride gihapon na siya. Kaya ang pride man gud magsige kag ingon nga kaya ra ni nako Lord, ako'y mangitag solusyon, dili ko maminaw nimo. That's pride. Anything nga imong gihimo outside sa God, that's pride, no. Pero ang manifestation sa humbleness is you pray good. You will pray, you will humble down, you'll bow down your knees, and then you'll call upon the name, no. Mailhan nimo ang sincere nga prayer, ingon din niyo, and pray and seek my face.
You know, ang pag-seek og face mahitabo na siya sa prayer. Pasabot ana isa na ka sincere gyud ba nga nangita jud ka sa presence sa Ginoo, nangita jud ka sa iyahang pag-intervene, nangita jud ka nga ang Ginoo bitaw maminaw gyud sa imong prayer. Seek my face. Pasabot ana nga nangita jud ka respond, assurance nga nadungog gyud sa Ginoo imong prayer. Dili ni basta-basta lang nga prayer. Dapat ipakita gid nimo sa Ginoo nga sincere ang imong pagbalik na niya. Then after ka mangita sa Ginoo, after nimo pangitaon ang ihang yung presence, ang iyang heart, ingon dinhi and turn from their wicked ways. Now this is repentance. Turn from their wicked ways, pagtalikod nimo sa imuhang daotang binuhatan. This is actually repentance, change of mind, metanoia sa Greek. Pasabot ana is ni change kag direction. Imong gibyan imong old principles, imong old nga binuhatan, and then ibalik na ka sa Ginoo. And then ingon ang Ginoo, I will hear from heaven. Diha pa siya mo maminaw nimo, diha pa siya mo lihok nimo, diha siya mo forgive sa imong sin, diha siya mo embrace nimo balik, diha niya i-restore ang mga nangawala sa imong life, ug diha mag-start ang healing process. Hinumdumi na siya, no? Again, ang healing man good, dili ni siya mahitabo lang tungod kay ni pray ka. And then Lord, wa palagi ko na heal, nagpray naman ko. Muna actually i-follow na to. Humbleness, prayer, pagtawag sa Ginoo, and then seek His face, sincere nga prayer, and then turn from their wicked ways. Mo decide jud ka, Lord, dili na ko mubalik didto. Lord, ako na ning hunungon kay dili ni mao. That's repentance. And then once nakita na sa Ginoo nga sincerity sa imong heart, yun siya, I will hear from heaven. Diha pa kanya paminawon, diha pa niya hinaynayon og restore ang imong life, i-fix niya ang mga broken nimo nga mga emotions, diha niya hinaynayon og restore imong peace, restore imong faith, restore imong hope, restore imong love. And then ma-feel nimo hinahinay nga murabag naay pag-revive nga nahitabo sa imong spiritual inner nga life. So that's the healing process. Ingon din niya, and will forgive their sin and heal their land. Land man ni kay Israel mangguni din ang nation sa Israel, pero i-apply nato individually, i-heal niya imong life, ang imong heart. So once nahimo nimo ni siya, hulata lang. As long as na-feel nimo nga murag na paglihok sa Ginoo sa imong life, it will takes time, pero kanabang worth it ang imong paghulat. Oo. And one day ma-amaze ka. Kay once i-restore ka sa Ginoo, once i-heal ka sa Ginoo, himuon ginyang brand new ang iyahang ibalik nimo. Ang prodigal son, gibalik niyang brand new nga coat, brand new nga ring, brand new nga shoes, ug nag-fiesta pa, celebration pa sa ilahang balay. O muna, once mo balik ka sa Ginoo. So unsa magakalayo karon? Actually walay layo sa Dios. Walay dapit sa kalibutan nga dili ka maabot sa iyang grace, sa iyang mercy, sa iyang love. Duol ra kay ka, naghulat ra gid ang Ginoo kanus ka mo humble down. Mutawag niya, sincere nga pagtawag, ug moingon, Lord, willing na ko o balik nimo. Magampo ta, Father in heaven, Lord, paminawa ang usa ka kasing-kasing karon, Lord, nga nihimo Ginoo sa pagrepent, pagpaubos, o paminawa, Lord, ang iyang kasing-kasing. Willing na siya, Lord, mobalik nimo Ginoo. Ikaw, Ginoo, mag-auban kaniya sa iyang desisyon, o magibalik nimo ang tanan, sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.